Hello everyone, I'm Jay. So, usa ko sa estudyante sa University of Cebu Main Campus. O kani nga tutorial ganahan ko mo teach ninyo about sa array. So, without further ado, let's start. So, unsa ng array? Ang array ay is a collection of item of the same data type stored at a contiguous memory locations. So, unsa man na siya be? So, ang kana diyang array kay usa na siya ka container nga nag-hold og mga data nga pareha sila og type niya kaning nga container kay gistore niya ang mga values sa memory sa computer in a continuous manner. So dili ta mo libogon before ta mo go deeper aning array, maghatag sa ko scenario. So ang scenario nato kay nakoy hotel. Ang hotel nako kay naay 5 ka rooms. So ganahan ko maghimo og registration system nga mo track kung kinsay ni occupy ana nga room. So sa kani naghimo na ko kodaan. Sa room 1 na si Jay, sa room 2 na si Pia, sa room 3 na si Ray, sa room 4 na si Aubrey, sa room 5 na si Giselle. So karon ganahan ako i-print ang kaning mga naka-occupy sa akong rooms, sa kaning 5 nako ka rooms. So i-print na ko kung kinsay naka-occupy sa akong rooms. So tara, nakita na nako. So let's say in a scenario nga naay ning kaning checkout nga usa ka tawo sa iyang room. Let's say si Jay, nihawa siya sa iyang room pag let's say 12 noon. So i-update nako ang room karon nya i-print na sad nako kung kinsay naka-occupy sa each na sad nga respected rooms. O tara, makita nato nga sa first scenario kay kompleto pa ang atong room, so fully occupied. Dayon pag human na ni check out usa sa atong room 1 which is si J, so wala na, empty na, available na ni siya nga room. Pero makita ninyo ang problema sa atong code, redundant kayo ang atong gibuhat. So ang kani siya na-create tag variable nga room 1 nya, room 2, room 3, room 4, room 5, which is not so efficient and masolve to ni siya in an array. So before nako i-teach ang array, nakoy gihimo nga kaning array visualization. So ang kaning array kay mo store na siya data and magdepende na siya kung asa nga index gi-store nato ang data. So atong ibalik sa atong scenario about atong hotel reservation system. Ang array daw kay naay data unya ang kaning data kay gi-store sa index array. So i-think nato nga ang kaning index nato which is kaning 0, 1, 2, 3, 4, 5 until 9 kay mo ni siya atong room number, mga rooms nato. So ang kaning green nasa babaw mo ni siya ang data or let's say ang mga people nga ni-occupy. So makita nato dire nga empty pa, wala pa ni occupy sa itong mga room sa room 0. So let's say naa si J, ni balik si J, letter J lang ako ibutang, ni balik siya, ni adto siya sa room number 5. So ibutan ako dire room number 5, comma J. So karon nasudlan na nato, na occupy na nato si room 5, na si J dira. Let's say sa room number 9 na si P. So sa room number 9 na si P. Dayon next kay sa room number let's say number 2 ni register si kuan kaning letter A na lang. Sample na sila. So makita nato nga ang code kani ako magibot ngan siya og kaning syntax nga mas dali ra nun siya i-access by the index. So let's say nya karon kung ganahan ta mag-remove og item diri sa atong array, ato rang specify ang value sa atong room which is ang kaning index. So let's say si J kaning number 5, room number 5, nihawa na siya. So i-remove na to number 5. So wala na siya, ni check out na siya. So ako ipakita balik ang code na to ha. So sa kani na-create tag 5 ka variables room 1 to 5. Dayon gibut nga nato sila tag sa tagsag data unya kung ganahan nato i-update which is natay i-remove
kay atong i-empty ang atong variable, which is sa diri array, instead of mag-create ta og napo 5 ka ani, pwede pa ta makahimog napo, which is kanira nga code. So unsaon man to na i-apply sa array nato be. So ako ning i-reason tanang code. So ang pag-declare og array there is sa Java kay manara ka og string rooms is equals to new strings. Dayon mag-specify ta diri sa last nga bracket kung pila ka buok rooms atong himuon. So magbutang tag 10 na. Dayon karon unsaon man nato nga naay mo occupy sa room number 1. So moana ra ta room number 1 ato nato ibutang si J na. So parehara na siya ani nga example. Kung mo type ko 1 butan ako si J nananay sud siya. Dayon ang kaning mga walay sud is null pa na sila, wala pa na sila sulod nga values sa atong sudlan. So sa rooms number let's say 5 ara si Pia ato ni occupy si Pia. Then sa rooms number 8 na dito si let's say Harold. Dayon unsaon man nato pag-print ani nila tagsa-tagsa. Unsaon man nato pag-check sa each rooms kung naabay tao. So sa array sa diri sa akong visualization kay naghimo nako nga mo check og room mo search og kaning value sa room. So kung mo search ko sa room number 0 mo na kaning naka-red na highlight mo ni siyang code. Dayon makita na to nga walay sulod. Then man ako room number 1 ma-highlight si J, room number 2 ma-highlight si A, 3, 4, 5. So ang kani siya ma-solve ni siya by using a loop. But before that ako lang sa i-print. So, kabalo man ko nga si J naa sa room 1, i-print na ko. So, karon na print. What if ang i-print na ko ang katong wala, which is kaning 0. Wala man dito itaw. Ito na ko, 0. So, may isuwat ani niya. So, ang isultihan na niya kay null. So, walay sulod. So, unsao man ako pag-print ani tanan nga nasa atong rooms nga i-loop lang nato kay kapoy man kayo magsuwat tag inani dili man na siya efficient. So, atong i-loop sila. So, ang pag-loop ani kay magbutang kag 4 nya int magsugod tag index or I'll just put here room number equals to 0. Magsugod ta sa number 0. Then asa man ni padung atong room number, asa man ni padung ato ang loop. So kung ang room number is less than rooms that length room number plus plus. So unsa may pasabotan ni J? So ang gibuhat na to ani kay magsugod ta sa room number 0. Wait lang ha. Balik ko dire. Room number 0. Dayon mahuman ta sa rooms that length. If ang room gani nato room number is less than rooms that length, mo continue ta og kaning iterate, mo add na sad ta, then loop na sad. So since 10 man ka buok atong array, then 10 man ka buok ato rooms, so mo iterate siya 10 times starting from 0 to 9. Kung butangan ko ning equals diri sa room number equals to room dot length, mo 10 na siya, which is mo error na siya og array out of bound exception. Kay
sa index na to nagsugod man ta sa 0. So ang array di ay magsugod jud din na siya sa 0. Nya sunod kay 1 2 3 ang index. So ang pagloop ani nato kay magsugod ta from 0 to 9. So inani man tabo ana 0, then 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Then dira ra ko to batong loop sa atong i-apply sa atong code. So system.out.println rooms dayon ibutan na to diri ang room number. So ang kani integer man ni siya which is ang index room number atong ipasa diri sa array nya gi-print na to. So try na to. Tara. Null. So unsaon man to ni pag-solve J kaning walay sud. So dali ra na mag if else ra ta na. So if ang atong rooms nga room number kay equals to null kay mo continue lang ta sa loop. Continue lang ta, dili na to execute lang sa ubos. Or pwede ra sad ko na balihon. Ana nako. Depende na sa inyo ang taste. Para mas choice siya tan-aon, unya nay room number, ato yung i-print ang room sa kapil. Room number plus room number. Nya i-plus pa jud na to. O another string is occupied by nya kana. Taas na Kani. So unsa may pasabot ani? So gi-print nako ang atong room number sa pag-loop. At the same time, gi-print nako kung kinsay naa sa sud sa array. Sige, print ako. Dara. So sa room 1 is occupied by J. So room number 5 is occupied by Pia. Room number 8 is occupied by Haron. So unsa man ako pag-remove na ron sa ato ang kaning values sa array. So kabam ko nga sa room 1 na si J. So ako ron na siyang inal. Kung ganahan ko tantangon si J. Naman siya sa room 1. Makita mo dali. Dahil i-print ako balik. Print ako balik dali. Kani kopya ra na nako. Ako lang nga dali kanang empty nga print line. Kay Haron na space ba. Makita. So dara. So sa first na to nga scenario, sa first na to nga situation kay na si J, si Pia, si Harold. Yan. Sa second situation kay si J kay nag-check out, which is ginal na to. So mo to, pag print na to, pag update na to sa kuan, kaniya to ang rooms kay wala na occupy. So thank you all for watching. I hope you learned something today sa akong tutorial, and I hope na may nasabtanan na akong gipang sulti. So if wala man ing nalang ko, i-chat lang dira sa comment. Then if ganahan mo aning ako ang gihimo nga visualization nga program, HTML ra ni siya, ako ra ning ibutang sa Google Drive niya, ang link nara sa description. So thank you so much. And I hope you have a great day. So goodbye.